Sukad ni atong Domingo hangtod kagahapon sa buntag, gihulagway ni Carmen Quijano, ang manager sa Cebu South Bus Terminal, regular pa ang gidaghanon sa mga pasahero nga musud gawas sa terminal. Gipaabot nga moabot sa 40,000 ngadto sa 50,000 ang muagi sa bus terminal karong adlaw. Hinuon nag-request na ang CSDT management ug dugang mga tents ug lingkuranan alang unya sa mga pasahero nga maglinya hangtod na sa gawas sa terminal. Dugang niya, dunay 500 ka mga bus nga magsud gawas sa CSDT sulod sa 24 oras. Hangyo ngadto sa mga mangbiyahe ay nga travel light lang kapuso ug dili magdala og daghang bagahe. Samtang ni atong weekend lang matud ni Quijano, ni susi ang makawani sa LTO ug LTFRB 7 sa mga bus kung kumpleto ba sa mga dokumento ug roadworthy ba kini. Complete jud ka. Papilis nimo unya kanang imo mga brake, imo mga oil unsa pa na diha, side mirror, kumpleto karon dili ang atong pagbiyahe way delikado.